and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Hello, Mami? Nakakapapal sa opisina? Yes, ma'am. Then bring your secretary when you come home, okay? Ha? Dadun ko si Lily sa ato niya? Ngano? Oh, well, ganahan ko di anang bag-o mong sekretarya. May giluto na usab kong bagong putahe karon. O gusto ko nga matilawan niya. You know, to boast. Really? Bring her home, okay? I won't promise, Mami. Maayatoon pa kami karon. Oh, manlakaw mo? Yes, ma. Bye na. No. Wait, Nak. Hello. Ayaw o na. Oh, shit. Gipawag na niya. May laktod pa kuno sila siyang sekretarya. Murag lahi ang nakita ko silang mga lihok. Dili sekretarya lang ang pagtagad na gipakita ni Larry nga tukang Lili. Lahi. I should know. Nakaila kaayo ko sa akong anak. Busa na sayod ko nga may espesyal siya nga pagtanaw sa iyang sekretarya. No. Dili mahimo. No. Dili ka na mahimog mahitabo. Dili mahimog makaggusto si Larry kang Lili. Dangan siya. Managsama sila sa iyang inahan. Gikuha sa iyang inahan ako si Daniel. Karon, kuhaon na usab sa ilang anak, kikanako ang akong anak. No. Dili mahimo. Dili mahimong kamo. Usa kamo kabaliw. Asa ba ta? Ganiya pa ko nagsigig pangutanan nimo ha? Unsa man ning dapita? Nganong nanood man tayo ning usa ka subdivision? Secret? Adi ay, so secret ha? Yes. Secret. Bahala ka diha. Bahala ka. Okay. We're here. Pabuta ko. Ablihan ko ang pultan siskiran na rumanaw ka. Kam, duwata lang kong kamot. Karon, bungulan ako nimo ha? Samtang saba kay kaganina, sige pangutana. Ay, hormones. Sa'yo na kayo ang tao nga di buwarog. Di alsahon. Ay! Jason! Huy! Jason, iputang ko! Iputang ko ba? Jason! Dahil tasod sa bahay. Ibutang na ko. Tingalig makita ta sa nagpuyo inibaya. They wouldn't mind for sure. Adi ay, medyo ko ni mo ibutang. Nap. O sige, kugusa ko kutob unya dito ha. Bantag ibutang ko nimo. Kugusa ko hangtod na sa taas ining moong bay. Unsa man bay ba itawag ini nga dako man kaayo ni? Masud mang pila ka bay ini? Anong nilakaw naman sad ka? Manag ka ta. Unsa? Nga magkugos ka na ako. May mong giingong ganina, dili ba? Halaway joke sa inyo? Jason, mabuhian gani ko nimo, bugat na rabak ko ha. Duha na bayak mi. I don't mind at all. Sige cute. Aron jud ingnon kusgan. Idungag lang sa mga macho. Assuming. Which is true. Diya ka nabihag na ko, dili ba? Ha? Sure? Jason, kinsa pa ning bay ha? Ano pa naglahos-lahos na makagsaka din sa taas? Gipalit ko ni sa usa sa kong mga kaila. Imo ni? Nap. Ouch! Tsukay klaro, oy. Ingon ka imong gipalit. Unya dili imo. Unsa man cute? Dili ni ako. Tungod kay ato na kini. Unsa?
Kini ang mahimot ng Pinoyanan, baby. Unsa? Wow, kanindot. Kanindot din sa kilid nga bahin sa kwarto nga may terrace, oh. Makita nimo ang daghang mga punuan. You like it here? Kilamian ka? We can do it here, baby. Sa, nalagot siya ko eh. Gaan ba di mo kamot mabdosa ka? Adi ay, mabdos bitaw, unyag mabdos. Lamig hapon. Ang saruin. Murag may nabati ko nga lagasak sa tubig. May isa pa sa unahan nga itong himutangan. Hinungdan nga, paghibaw ko nga, ibaligya kini sa usas kong mga kliyente. O suway pagduha-duha, gipalit ko kini. Nahibaw kong ganahan kini dapita. Jason. I love you, baby. Smile, ra? Why response? Gradig pa yung ano sa diay no. Wow, ha? Tipira gud sila, way. Mahal ang tubig. Palitan kag binaril nga tubig na mainom. Aron daghang kag mainom, ug di ka na magtipid og tubag nako. Atsa na? Deal? Baby? Baby, don't do that. Especially nga kita rang duha din, he. Kay? Kay? Jason, asa pa? Gara ka, naata sa kawas. Uy, makita ta tingali may tao di sa unahan niya naglantaw lang din eh. That won't be a problem, baby. Uy, Jason! Ibalanti ka sa kama, aron wa ka na problema. Next time, tell me ahead. Aron sulbad ko na yun. Jason, huwag kasi nag-ingon mo sagot ko, ha? Dili ko, hapon na. Pilit ng pamatin ako sa kong lawas. Init ko ang lawas sa mabdus. That would be good. Good, kalimutan ko. Aha. Nindot na. Aron ato ta sa shower. I think you like it there. Murag, nahigam nga gibuhat ka na sa miyagi. Making love inside the shower. Sa... Ay, di na mooy akong ipasabot, ha? Paulit na ko pa. Jason, nagpaabot na ako si Lola. Makapaabot na to si Manding. Ingon ko mo ulit ko sa'yo. Tana pa. Remind me later, okay? Nga pabalhinon ta mo si Lola na mo din sa sunod simana. Aron di ka na mag-ulos kahimtan niya dito sa ila ni Gina. Sunod si Mana? Yes, baby. That's next week. Humanta magka-shopping o mga gamit nga bote mong idungag din atong panimahe. Jason. Oh, Tingalik si Hennessy. Di mo tubagon? dili. Tubag ka. Aron dili mo samot ang iyang pagduda. What? Kaganina, samtang dito ka sa CR. May hangyo sa nako nga panitaan ka. Aron akong masayran kung si Kinsa ang babae nga imong kikabuangan. Onsa? Nagduda na siya, Jason. I know. Buutan si Hennessy. O gusto ang imong higala nga dili si angay tutuhon. Lily. Sige na, tubagan niya siya. Okay. Babe, Babe, gipatawag ka ni Mami. Gusto siya magkigsulti ni mo. may tungkol sa onsa? May tugod atong duha. Could you please come? Please? Hennessy. Magpaabot ko, babe. Oh, babe, I'm... You're busy? I know. But please, spare me a little of your time, please, babe. Kamay lang ay kayo ng akong pangayoon. Kung mahinungdanon paghihapon ko alang ni mo, then mo ari ka. Hennessy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!